Mga igala niya karon ang laing sumpay ning sugilanon putyok bulingit. Sige, Putyok. hamag na mo! Oy. Kasi man, di mo mahamag? Kaya ko mahamag ninyo. O niya, gihapon niya ako doon ako kagamot. Bugbor may buwang nga ba? Kagigunitan? Tag 4 inches naman eh. Ayaw, binuwag. Tiyok, ayaw, binuwag. Tiyok, binuwag. Ayaw, binuwag, tiyok. Nagkatang may diri, tugod kay, hindi gusto nga, binuangan ka sa bang mga bugoy ba? Unsa? Iba man, may nga daghang kasuya ni mo, tugod kay, pwede man ni mong kadaugod eh. Daghang kadaug pa. Atik! Atik ba ninyo? Sugdan na ito birada! Kindi! Ayaw lagi, tiyok, ayaw, tiyok. Di mo mamatay ta na, tiyok. Sa bagaway. Hoy! Kamu ha? Naibaw ko! Nagtanong mong lautan ako! Uy! Atik! Sige na mong atik! Hoy! Bisag kinsa ninyo! Huwag kayo kinadlukan! Nilabot mo! Ay, tudlo niya mo. Huwag ko'y kawidas kinabuhi! Huwag kayo, huwag ko'y tatay! Huwag ko'y nanay! Huwag ko'y uyab! Kasabot mo! Busa! Kung kinsa ninyo! Ang na-inlove na ako! Ano magpatay ta! Sulti! Sulti mo! Wala lagi, tiyok. Uy, usa man ka, uy! Atik! Atik. Langan-langan! Langan-langan mo na ako na! Yan mo! Mga talawan! Mga talawan! Mga talawan! Mga hanggaw eh. Mga tigas kay mga naong. Pero kung suklan, mabagang ikog. Usa man. Sagot ang tayo katawan na itong putyok. Ikaw ba eh? Ang karami mo. Mo, dyan. Unong ko tagot, unong ta. Uya, nalisang na tayo, ya. Diyos, sabay una-una mo. Bila na to siya. Gugdo na to siya. Ano mo din, no? Oo. Oh! Kasunod! Tro! Tara, mga 100 meters pang gilayon. Tara, gugdo na to. Dali mo, dali. Adto ko makatagtaksi sa unahan. Putyok! Nagupit sila ako. Puro sila nagdal mga bunal. Mga buang ay. Magukod eh mo ha? O sige, sige ha? Gukod mo! Opa! Gukod mo! Nilagas putyok. Uy, kagusog yung itagan. Gugdo na to siya. Gugdo na to. Uy, uy, si Putyok, nagsusot sa mga sakyanan. Uy, sabi, suga, nili sila. Uy, yang gawirtikan ang sakyanan. Sabi ko, suga. Ang pagkabuang. Otro yung talawan. Ngano yung dagan mo siya, ha? Ni Sotoy, layo na kayo, talawan siya. Pulis, naik pulis. Sipat mga kawan, dagpo pulis, sipat. Asa naman to sila? Uy, gisir pa tuhod ko pang sakyanan. Bahala na mo diha. Magpadaplin lang ko. Ano man gano'n? Pakindong ba ka masakyanan? Agwan, doon na hindi ko kuda ko, sir. Gusto kong batyon, sir. Oh, come on. Mga chuncho ka mag-tagko. Wagin hemo sir, wagin sir. Wagin mapsi sir, oy. Kaya perti ko suga ni dagan sir. Giyobertikan ko ng sakyanan. Nagsusuot siya. Mga hanggaw. Wa mo may bawo nga champion sa dagan. Kadto si Putyok. Mga buang mo buang. Sorry ay. Diyan na. Diyan ng mga manok nga kung gidaan nga gisugo ni Sir Michael. Uy! Kanang naglakaw! Si Putyok na! Bay! Hulong sa! Hulong! Hoy! Putyok! Daniel? Diyan man ka, ha? Naglakaw mo lang ka! Asam na sila si Rihanna? Ano? Kuyog siya, daddy. O niya ikaw? Nganong gipaningot man kagmayo? Ikukutos mga bugoy. Gusto ko ng batyon. Usa? Uy, nganong man? Inyong tayo sinugo. Usa? Ayaw binuang diya ha, Putyok. Ngano ko taon? Okay lang ba, Daniel? Ibaw ako. Nagdumot mo na ako. Bisag ko ako'y isahan ninyo. Ay, wa taon, uy! Ayun lang. Okay, ay lang angkon. Wala lagi. Sige. Alin ako? Hanggaw mo nito, wala? Mamasangil man noon. Lerga na ba eh? Asa man din si Daniel. Wa pa na ibalik. May kalagot. Oh. Sir! Amo busing! Daniel! Pagkatugay pa di mo. Sir, amo busing! Ay, ako pa manggipili ang mga kondisyon ginatong manok.
Oh, sige, ipanapad na, ipanapad. Okay, sir, amo. Pero, sir, amo busing. Nakita ko sa putyok. No? Gigukod ko na siya sa mga bugoy. Gusto siyang patyon. Oh, Daniel, pero mga inuta lang nga kung mga gisugo. Wa sila dahil mo. Puwerte nagkana ni Puchok, wa sila kaapas. Uy, tinuod dito yung giingon nga. Gigukod siya. Nagtuor ba siya nga ato tong mga sinugo? Tinuod gidi ay. Hanggaw. Kay mo angkon ka rin si Diay Tanyo. Awa, uy, marunong gugo. Wa ko mo angkon eh. Mao kani. Animal ka tong Puchok. Wa ta makapaw siya. Dagko kay tang pilde. Pero, base nung makabaos ta, nga was putyok. Ihurot atong tali kining upat na to kabuk manok. Ha? Duham ni kakarton nga. Pulos tunay, tagurha ang sud. Okay, sige. Move. Ipanapad na, Daniel. Aron makapaos kita. Ay, yes, kana. Karayo na yun. Uno, dos, wala. Di na kabaos ang kontra. Taog niya, Daniel. May daog na, sira mo busing. Unang manok, daog na ta. Lamba nga tong daog sa unang manok, sir. Oh, ilan ba? Sinmil. Oh, Ha? himuang 200. Ah, sige. Pati kayo, sir. Pati kayo. Oh. Sir, kung bati kini, kay... Kultahan sa kontra. Okay, lamba. Okay, sir. Ang mabusing. Wah! Yes. Daog na sabda! Oh, Daniel. Ikaduhang manok. Daog gihapon ta. Di buinas ta, sir. Di buinas ta. Okay, sa sunod, ikato, lambag hapon na itong daog. Busta ta. O, ilamba naman. Ilambag hapon. Wait problema. Nakadaog si Castor Vizia, sir, no? Oh, Daniel, sa terbisiya. Ni daog sa kong 100,000. Nakabawi na ta! Wa man gyapos bay Puchok. Nahuman ang tagpangaon. Imo naman kang kitagsan. O lagi, pero wa man ang reply. Asa pa magkada ni siya, uy? Ay, ayun. Ha? Pagtingga. Ay, di text. Text diri. Uy, kami Puchok. Bibasaha ko na, be. Bay Chuke. Nagkakaon ako. Diri na ko ni kaon sa may pungko-pungko. Busog na ko. Di ara ko sa atbang. Unsa? Sa, nga naman, nga naman siya mo diretso dire. Ay, anam ginas bay Puchok, sir. Ay, pagka manggiwawon mo ko siya gud. Ay, paari siya. Ah, yan siya text. Diyan gyapon bay Puchok. Ay, basaha, uy. Dire lang ko. Paabot lang ko nga mugawas mo. Naunsa man ni tawhana. Paabot ra siya, sir. Paabot ra. Bayran lang na to. O, manggawa sa ta. Bayaran na, sir. Okay, nabayran na. Tana. O, sir. Oh, imong clutch bag, sir, oh. Sabihan mo. Uy, sorry. Uy, niyara ba din niya ang daghan itong daog? Oh, tulas sila si Rihanna og Vanji, sir, ay. Gikan sa CR. Tulas sila sa dapit sepultahan. Aday, sige, tana. Magpalit pa ko numero sa luto. Aday, 498. Ang pinili mong clutch bag! Uy! Ang akong klasbag! Uy! Snatcher! Tuwar ba ang daghang daog na mo? Ato! Snatcher! Ang akong klasbag, snatch! Unsa? Oo! Ingon sa bihot ang gudugan! Daddy! Katong motorsiklo nga. Kulor itom. Mugisakyan sa snatcher. Oh, ubay. Ah, diyan na mo ha? Kukti na mo. Chucky, dali. Dolo na to si Rihanna. Itabang niyang iyang daddy. Oh. Chucky! Patawan ng taxi! Oh, di Rihanna. Pero giyataking daddy ni Rihanna. Asal ka to? Motorsiklo nga itom. Kailan mabawi na ko ang clutch bag ni sir. Daddy! Driver lang ka na! Driver, pagkoske. Tumay mo. Walo para. Dad! Daddy! Nakita ko ng motorsiklo nga itom. Magdistansya lang kong 693 metros. 693. Mauni gina. Di may ito masayop ko. Kaya nagpurong ang sakay. Nagpurong siya. Gukton ta mo! Ay, kwarta na! Akong ginanaw samtang nagdagkan ang motor. Daghang igso ng clutch bag. Uyam! Uy!
may singgit og hunong. Iuli ang clutch bomb! Oh. Iuli! Buang! Magpakahiro ning tonto ah! Oy! Kakusog mo dagan ning tawana! Ulo! Nakadukol! Pusilo na ko siya! Kini! Oh! Igis-igis siya! Wamaigo! Animal! Ahak na lang ni! Miyaksyon sa siya pusin ako! Oops! Sige! Hunda ng imo mga bala! Oops! Animal! Wag niya pong maigo na ako! Nakadukol na siya! Animal ka! Uy! Iuli ng clutch bomb! Dili! Dili! Dili gini may uli ha? Pwes, madiskasya ka! Doon na ko, luksuan pa siya! Yeah! Bala na mga ligid na! Hilabdanon ka! Bala ka kung sa isultin mo! Bala ka! Bala ka! Magbatay na! Sugot kinip! Kini sa lang imo! Karon! Niyaya kong kutsilyo! Dunggabon di ka! Kini! Sige! Sige, pugti Jod! Ito na nga akong kamot na di mabot ang kutsilyo sa mong liog! Ang agdi po gan, ang agdi po gan. Pugti Jod! Ibaliti ka, bip! Ikaw na siya nailaom, ha? Abi, ang bining kutsilyo, abi! Karon, nako ang kutsilyo! Ikaw si Pacho na ko! Kini! Ayaw! Walang dama, Sir Amo Busing, nga straight ang upat na to kamanok. Yes, Pila, sir? Pila daog na to, ha? Tanan gud pila. Sa sulat primero pues itong 100,000 ni daog ilamba 200 na imong 400 daog ilamba na sa 800,000 sunod pues na lang kung 500,000 daog ginawa sa dili alkansi ginansi daog way labot sa terbisiya milyon kapin. Aswerte si kayo, Sir Amo Busing. Tungkol kay diha usab ang mga dagkong puntos. Diha mga nagkumpupos. Kadto ra man gyud spotyok ba ang nagdaog di malas na to, Sir Amo Busing? Gini mo inas lang to sila o kita mo'y gini malas. Oh, Sir Amo Busing. Tanawa. Doon na may gitapukan nga Ang mga tao ang mga tao na tapos kasada. Tungod, unsa mga tabo niya. Miyano ka ganam. Hala, tanawa. Si Putyo ka na. O ang usa. Gipusasan. Duha ang gipusasan. O naay motor nga natumba. O nagkadugo ang naong nga ng puchok. Putyo! Miyawisi. Putyo, taon sa mga. Nadakpan ako sa sir! Usa! Nadakman? Oo, lolo. Oo, sa manay ka. Pulis na ka? Gisna sa bags kong amo! Oh, Gigo ko na ko! O nadakpan na sa sir! What? Chucky, kumusta naman daddy ni Rihanna? Paabot ta. Pero basin og dili grabe. Kay pag-abot ato ganiha, murag nakasulti pa man to. Pero hinay lang. Nakalitan tinghalitos na hitabo. Uy! Siya gudi makalitan god. Ikalit ko glove niya iyang clutch bag. Nya, tunay suda kwarta. Nya may idadagot sigod. Nya tuos ka kalit, hinungdan nga giatake. May lang untag dili dako ang kadaot uy. Mao, Kisabay magtuo uy nga dunay snatcher ditong dapita. ti na gyud angay ko piyansa ro panahon na da. Ug si Puchok. Asa na pud kaan? Gigukod ba to niya ang snatcher? Wa ka tupatyas Puchok. Ay swerte og napatay siya sa snatcher. Aw, bilara na to. Chucky, Ay, Rihanna eh. Nasya. Salamat na lang kay dili kaayo dako ang kadaot ni Daddy. Ay, salamat taon. unya unsa may resulta? Doon na pa yung mga lab test nga paghahimuon. Ang anak gid na. Si Puchok, Wa pa man uy. O pa siya mabalik ni Rihanna. unsa man kay nahitabo kang Puchok? Nakita mo na ang performance kung may manutino. pasti lang ilgiga. Perting kusgana og mga tiil. Ikuan ko galang ibunal gyud ba? Ibunal. Okay. Lihay pa yun kayo. Okay, kung na parang tawan Teriel, nakita ang mo champion na sumabot ka na kung turvy. Basin na lang, Sir Amo Busing. Dili kay pasin. Pero,
On the other hand, doon ako'y gikabalakanti niya. Ha? Ang unsa? Si Vanchi, nagbahad nga mo patay si Kadako. Unsa? Rihanna, mupauli na lang ko. Oh, okay, sige, Banji. Banje, usbon ako sa pagsulti mo ha. Ayaw ang taon pagpinutong. Ayaw pagpatay og tao eh. Nga nung taon. Kung nagsaba ka, ay kabala ka. Ako'y mga mahan. Nayabag ka, Chucky? Honest bito. Rihanna! Oh, Uy, Puchok! Puchok, ginoo ko! May mga samad ka! May mga pangus pa ka! Yan ang clutch bag sa imong daddy. wala. Napawi ni mo? Oh, nabawi na ko. Pero nag-agig peligro. Sukol man. Uy, Hala, naapsan ni mo po, Chuk, nga nagsakay man tuog motor? naapsan man. Bangisa! Naapsan mo ba? Naapsan na gibay. Sige, balik. O kunya? Gipusil pa ko. Kinuo ko! Kunya! Wa man ko maigo. Ano ko ang kabigo? Gusto di ka maigo ko bay. Iya, bagal. Unsa? Ay, di sad. Oy, tana lang ko. Wa ko maigo. Kay milihe ang bala. Bangisa! Bali may putyo ay. Mulihay din ang bala. Kana kay wa kaigo. Butalo ang nagpusil ako. Nananahilom na ka mo ni Ana. Ang mahinundanon nga, wa ka maon sa Puchok. Pero, may mga samad ka. Nangapangos mi. Tungkol kay ako siyang gabakan samtang nagsakay siya sa motorsiklo. Moto nangatuwad mi. Nagligid-ligid mi sa dapnes kasada. Binukbukay mi. Kunya, dunggabon ta ko niya. May gani kay nailon ako yung kutsilyo. Hangtod nga, miabot ang mga pulis. Oh, salamat. Salamat, Puchok. Dali, patambalan ko ikaw. Ayaw lang. Dili pa ko mamatay, ani. Ha? No, dili lagi. Patambalan ko ikaw. Kang swertihan may putyo ka. May gusto pagpusil, oy. Kung naigo pa. Stang, patay, gyud. Mao yun, patay. Pero grabihan, no? Naapsan ni Puchok ang motorsiklo nga gisakyan snatcher. Oo, kusugay ng mudagas may putyo ko. Moapil pa lang ta na siyag mga dagkong lumba aron mainila na siya. Ug maay mo representar sa atong nasod sa natan sa dakan. Tang sikata kang may putyo, no? Oh, musikat gyud. Kun mo daog siya. Pero nganong ingon anak man na siya kakusog mo dakan. Pitaw sa? Ako binatinga ako eh. Nganong yun anak kakusog sa may putyo mudagan? Dugay naman gid mo amigo ni Puchok, di ba? Oo, dugay na, oy. Dagmay pa mi. Nag-eskwela pa mi. Kailan naming daanan niya? Classmate ko mi ko. Unya kusog na siya daang mo dakan. Dili, oy. Di man gina mo apil-apil og unsay kaliho ka sa eskwelahan. Kay lagi mauwaw na siya. Kay bulingit lagi taon. Hugaw kay ba? Bulingit kayo. Lang ano lagi karon, perti man kusugan niyang mo dakan. Ang butog nga nung ingon anak si kakusog mudagan karon. Sa kay hinungdan, no? Pasin og dunay tangil. Tangil? Oh, na. Okay na. Natambalan ka na. Salamat, Rihanna. Wala lang unta ni mo gukda ang snatcher. Hapit ka na hinuon madiskrasya, Puchok. Batim sa pasagdan lang sila. Dautan lang gibuhat. Mahilabot sa mabutang nga dili ila. Puchok, kung naigo ka pa sa pagpusil, unsaon naman ang intawon. Oh, way swerte ko naigo pa. Puchok, Di na ko gusto nga bulampo sila. Puchok. Gihimo ko lang kutob sa kumahimo. Nga, malabanan ta mo. Ilabi ng imong daddy. Ay, pastila ni mo, uy. Bahala na lang kung doon tong kwarta. Kaya makitaan pa man ang kwarta. Pero ang kinapuhi, dili na, Puchok. Okay na ko, Rihanna. Basta magkita ni mo. Nga gihimo na ko ang tanan. Tungod si imong daddy. O tungod ka ni mo, Rihanna. Puchok. Manay tinuod. Maayo ko ka na ako. Busa dili ko makatugot. Nga dunay tao nga manghilabot ninyo. Puchok. Andam ko mamatay. Andam ko mamatay. Tungod ka lang sa paglaban ni mo, Rihanna. Unsa? Naa si Daddy. Makasulti ba siya? Oh, magkasulti man, Vanji. Maduol ta. Dali, sud mo. Okay na ko. Ligon pa. Wa pa kukuha sa Ginoo. Daddy, ayaw nagkaguol. Tungod kay... Tungod kay unsa. Niyan ang imong clutch bag. Nabawi ni Puchok. Uy, unsa?
Nabawi ni... Dad, nabawi niya. Dad, kalma lang. Kaya tingaling. Okay niya. Nabawi. Ikaw ron. Tinuol bitaw, sir. Napsa ni Putyok ang snatcher nga nagsakay og motorsiklo. Unsa? Ay, sir, kalma lang. Sir, Magtiwas ka, sir. tinuod niya, Imposible. sir. Imposible kun. Pero tinuod. Bitaw, sir. Oh, Banji. Sir. Ang asa si Putyok, Banji. Aha. Si Tuwa Putyok siya sa asa... gawas, Dad. Gusto kong makisulti niya. Tuwa to, bay, kay nangita si sir ni mo. Pero, bay, Tuwa lagi, kay nangita ang to ni mo. oo, sige. Aray, Oh, what's the feeling? Ano ka? hapdos kay ko mga pangus. Ug murag napiang sining akong bukton. Sadyang ako ding natukod. Pag linayugay na mo. Mga ba? Sige, antuon ako. Okay na ba siya? Oh, nakasulti man, bay, pero luya lang, luya. Katamis mas ilim nun nga. Kanang daogan ta sir, no? Yes, dahil. Ug, ato pakandaman ay umamot nga Turby. Aw, ariglado sir. Way problema. Human sila kong Turby, nga kung himuon, maghimo sa kung kakong kalihukan, nga kung ifokus, nga kung atensyon, mauna sa Sariana. Sir, amo. Unsa ibuot mong ipasamot, ha? Gusto ko nga niyang kagahit diri kanako mahimong humok. Ug uniyam, magpakiloy siya kanako, Daniel. May plano ka ba? Yes, aduna, Daniel. Unsa, sir, amo? Kung sila makuha sa maayo, ipaagis sa tautan. Sir! Nara si Daddy. Nakatagbilaw siya. Tungod tingali na stambal. Gawas na lang ko. Aron, dili siya mahukaw. Nangita magod siya ni mo, Putyok. Ari lang mi sa gawas, Rihanna. Okay. Sige, Vanji. Kuyugan na ka na ko, Panji. Dali. Tuan na sila. Okay na ba na siya? Okay naman nun, Putyok, pero mo lagi, luya lang. Nagumod na siya. Huwag na, inanay niya gibuka ang iyang mga mata. Mitanaw siya. Oo. Tungod kay daghan kag bindahay sa imong mga Putyok. Tungod na sa imong mga pangus. Putyok, ikaw ba ka na? Ako, sir. Nganong ingon ana ang dagway mo? Kuan, Dad. Hapit siya madisgrasya tungod sa iyang pagkukod sa snatcher. O nagkaaway sila, nagkasangka sila. Mao ba? Sir. Pero okay na, sir. Nadakpan ang sat, sir. O nabawi na ko ang imong clutch bag. Salamat, Putyok. Og, hangyo na ko nimo. Unsa, sir? Ayaw pasagdi si Rihanna. Itugyan ko siya kanimo. Unsa? Mao ka na, Putyok. Daddy, unsa ko kanang imong gipanulti? Gusto lang kong makasiguro nga luwas ka, Rihanna. O nakita ko ka na nga luwas ka kuna si Putyok. Daddy, Mahimo bang akong gihangyo kanimo, Putyok? Wala problema na ko, sir. Sa tanang panahon, kung magkinanglan mo na ako, naar ko. Salamat, Putyok. nanadiag imahang clutch bag, Dad. Nabawi niya, ug lakip na ang kwarta, ug nadakpan pagid ang snatcher. Ay, saludo ako kanimo, Putyok. Pero mangutan ako. Gigukod ni mo as na chair, di ba? Oo, sir. Gigukod na ko. Usa ba gisakyan ni mo? Nagdagan ako, sir. Nagigukod na ako. Naapsan ni mo? Naapsan man po, sir. Motorsiklo naapsan ni mo? Alang sa imong kasayuran, Daddy. Midaog na kini si Putyok sa lumba sa dagan. Kusog kini siyang mudagan, Dad. O mo ba? Kung mao ka na, paapilon ta kag lumba dito sa amo, Putyok. Unsa, sir? Karong fiesta, dadunti ka. Sa dili pa ang dakong derbe, mga kita sa amo. Dadunti ka. Paapilon ti kag lumba dito sa among dapit. Sir. Sir, resulta bay. Okay naman. Okay naman si sir. Wa man siya maunsa. Pero dili lang tamo kumpiyansa. May himuon pa ba yung laboratory test alang ni Daddy? Labing maayo, uy. Aron pagsiguro siyang kahimtang. Yes, Banji. Gusto na magalinta siyang mugawas pero ako lang unang gipugngan. Mao ba? Og dadol ko ni sir dito sila. So maabot ka vista. Doon ako lumba sa dagan. Iya kong papilon. Bangisa! Tinawag ka po, Chok! Mga nisulti ni sir.
Naam ni Rihanna. Tinood bitaw na. Mamagay gusto ni Daddy nga dadon niya si Puchok dito sa amo kay pa-apilon niya og lumba sa dagan. Kuyog ko! Oh, kuy ka. Pwede mo kuyog sab ko? Kuy mo. Pwede ra kaayo ano kung dili uy. Basta dali yan ha, kuyog ko! Kuyog sad ko lagi. Ang problema, ang mga manok. Saan lang manok? Dadunsad. Ay, Kuyagsad. ay kabalag ka po, Chok, oy. Naman ko'y mga igagaw nga, wa sa'y mga trabaho. Mao na tinukuliho na to ninyo ni Choki. Kana ko masugod sila Sir o si Rihanna. Way problema Puchok. Okay ra kaayo ko. Mao ba? Gusto si ko nga malipay si Daddy og matuman ang iyang gusto. Agad ako ninyo, Rihanna. Ay, salamat kay okay kang labdes na ko, Rihanna. Yes, Dad. Pero dili ka angay mo kumpiyansa. Oo man gani. Nakalitan lang ko na ito higayon na. Unyaan sa man. Ipadayon na to ang imong plano? Ako nang gikontak ang chairman sa kalingawan dito sa ato. Doon na sila lumba sa dagan. Mao ilang gusto nga ibalik tong karaan nga sports. Doon ay siyatong. Doon ay tubig-tubig. Mao ba, Dad? Biko-biko. Julin-julin, ana. Basta, ilang manhawon ang mga karaang pagi sa Paudas Kusog. Uusan na nini ang lumbar dagan. Anay ba itong mukoy silang Banji o Choki? Yes, Daddy. Dado na to sila. Labi na si Banji. Dad, Nalipay kong ikaw ba si Banji, Rihanna. unsa, Daddy? Ano man ka, muram kang natinga. Ako ang Dad, kining... Dili ka gusto nga naa si Banji. Gusto magkakadad? Way problema na ako. Kada, salamat. Sige, dado na to si Banji. Sir, kanang gikasulti na lang Puchok ug Choki ba? Mao nang akong mga igagaw nga, way mga trabaho. Og mao ni akong gisugyot ni Rihanna nga, kasamtangan nga mo puli kang Puchok ug Choki. Kay dadon magkahan ninyo sila dito sa inyong Mindanao. Oo, Banji. Ug salamat kayo. Ug di lang kay sila ra ang mukuyog nako kundili. Lakip ka. Gusto kong mukuyog ka, Banji. Uy, thank you kaayo, sir. Gusto kong ma-enjoy ka dito sa among dapit. Uy, sabay mo makita dito, sir. Makita nimo dito sa akong kayutaan, ang taas nga sapa. Wow. Gani, dunay nagdagan dito nga matawag tang floating restaurant. O makasuloy kini sa suba. So sa 30 minutos, back and forth. Wow, Kanindot ni Mumuwaw, Banji. Yes, Banji, yes. Opat nagka-floating restaurant na ako. Kaya akong ipadagan dito sa maong dapit. Diin sa matag restaurant, may cater kini. 50 ka mga tao. Wow! Pila po charge, sir, per person? Barato ra yun, barato. 300 pesos per person. Pero, doon na naikaon ha. Libre suroy. On round sa akong floating restaurant. Wow! Uy, kanindot ko di mo muwaw, Banji. Sir, muato ko. Isamot na nun ko ka-excited, Mukuyog ka? Oo. Magbarko ta dito, painon sa inyo, sir. No, mag-airplane ta. Wow! Don't Airplane! worry. Ako'y bahalas ta ng gasto. Mo'y gasto. Ang inyo, maurigid ang pagsuroy. Ang pagsaksi sa mga kalingawan dito sa among lungsod. Ug ang lumba sa dagan nga apila ni Putyo. Wow! Thank you, sir. Grabe, uy! Malipayog yung si Sir nga nag-isulti kang Banji. O, bitaw, Chucky. O, gani gusto ni Daddy nga mukuyog si Vanji dito sa amo sa Mindanao. Mo ba? Mukuyog man sa si Vanji. Ha? May noon. Dagan dito. Pero, usapin ng mga parente ni Vanji ba nga gustong mabantay sa atong mga manok? Kasaligan pa na sila? Okay na diri yan, uy. Nga buot na lang ang bata. Walay bisyo. Walay na yung trabaho. Na sige. Dili man sa tanoon magdugay dito. Napilagdag-adaw dito, day. Labing siguro mga 1 week tingali. Kinida. Makasulod na ko dito sa inyo, day. Magpalit kong darong vitamins para sa manok ng Sir. Uy! Si Daniel. Siya na. Para siya na ko. Daniel! Kumustamos? Ingas Puchok ha nga. Nakabawas gid mi. Sir Gabaos? Opat kabok manok ni Sir Amo Busing polos lusot. May daog si Busing og kapin sa 1 ka milyon ka pisos. Hambong! Hanggaw ka man ka ha. Milyon kapin lagi daog ni Sir Amo Busing nako. Sa diyang wa si Puchok. Ang kuno na, swerte. Swerte. Meron.
Pero di malas, kay hurot na. Hanggaw. Daw ay gini mo, ikaraan ka style mo. Ito ba daw kay kay? May lang mga yun na. Chuki, Asa mo si Sir Michael, nagkuha pag yun og dugang nga mga manok para sa derby. Sa mapil mo. Agad na ko nila. Di malas ka. Ayaw lang yung mag-apil kay sigurong pildi mo. Hilas! Depende na, depende na lang, Daniel, oy. O, paibaon talaga ka. Nga manuro, ibi. Unsa? Swerte. Swerte. Asa mo kuno mamnuroy? Ay, buta na. Suya ka. Dad-on mi sa daddy ni Rihanna. Kay pista dito sa ila. O niya, papilon si Putyok o lumbas dagan. Unsa? Unsa. Muna, kuyog si Rihanna o si Banji. Maunang tinuod sir amo, busing. Bahala sila. Pero, sorry, Rihanna. Mao lagi na sir amo. Murag, nagkaduol lang ginoog maayo si Putyok og si Rihanna. Oh, come on, Daniel. Sa imong tanaw, doon na may comparison si Putyok tiri ka na ako. Wa, sir amo. Oh, so dili siya threat na ako. Dili siya hulga tiri ka na ako ngayang maangkol si Rihanna. Ayaw paniguro sir amo, busing. Kay kalas Putyok, sa tanaw ra ba nako? Dili na bulingit. Hapsay na og naong. No comparison. Wa, Daniel. Swertihan ni mo, Putyok, no? Na pinangga ka ni Sir nga daddy ni Rihanna. Wala ko'y mali siya nga gibuhat. Hinungdan nga, maayo silang pagdagad na ko. Oh, mao gani. Pero bay, pananglit og magkaoyab mong Rihanna. Ba't yung kay, hilumoy? Sige rin ka na da. Ay, ko anak ko, mauwaw ta. Unsar ko nang dagway na ko taon. Unya, ang ako pagin kahimtang. Uy, pagkawaw siya kayo. Ay, siguro ang panahon, uy. Ano, kadaghan dato nga, namin yung pobre. Hilumoy! Sige mo juga gingunan na. Sige rin gapong ka, ayaw ligan na. Unsam taong kay, unsa ko tinang dagway na ko taon. Di mo ko gwapo. Pero unsa ha, Putyok? Di ko gwapo, pero imo ko tutukan. Lisod ng papason sa imong dughan. Oh, unsa? Bitaw. Yoks di mo, Putyok, uy. Yoks. Ikaw? Lisod papason sa dughan kung ikaw na itutukan? O, Vanji. Lisod papason sa imong dughan akong dagway. Tungkol kay, may pirming masuod sa imong nahuna. Ang kabatis kong naong. Tawa. Oh, anak noon. Pero pati man kong naong, bulingit man ko. Pero puti ang akong kasing-kasing. Sakto. Putyok. Sakto juga bay, sakto. Naiban diha, pagkatimgas o mga dagway. Pero itom o kasing-kasing. Sakto gyapon ka bay, Putyok. Labi na katong mga hinawayon, purbidang payitan na nila. Sige lang panaway sa itong dagway. Abi kay wa man tabalinya sa mga gwapo. Sige lang ba, Chucky? Tungkol kay, nabinadaghan nga, nalimbigit o mga gwapo. Wa mamudugay. Nagbuwag mo sa dayon. Pero, aris na nato malambigit. Sila na pula nato. Di kilo kaingon nga, malimbong ta nila. Kana, manila na, Abanji. Kung ari mo na mo, arabing siguro, panggaon yun mo. Oh. Pero kami ang mahimong alaot. Ha? Og nga naman ko, no? Kay, maring-iring man mo gwapo. Unsa? Okay, Rihanna, pandama sila ugma. Kay sayo atong flight. 5:30 in the morning. Yes, Dad. Na-deliver naman ang sakinan nga akong gipalit. Ang van. Na-deliver Yes, na ba? Nana, Dad. Good. Ato ibilin sa airport. Sakinan. Ito na may kabangan sa kilid sa airport. Okay. Yes, Daddy. Okay na ba si Putyok? Okay naman ko na to siya, Dad. Wala naman siya magpingkit sa iyang mga pangos. Good. Si Banji. Okay naman si Banji, Dad. Good. Dad, nahibaw ka ba sa resulta sa lab test? Okay naman ko. Pero doon ay pasidaan ang doktor. Kalabot sa imong kasing-kasing. Naibaw ko. Mingon doktor nga, dili ko maghago, dili ko magul-guol, niya di sa ko magpalabis kung kalipay. Yes, Daddy. Ay, agkabala ka iya. Hangtod pa ka ron, Daddy? Naguna-una ka lang gihapon kang Mami? Marag 1 year ka pinamang nanaw si Mami, di ba? Ipanikamutan akong magka-move on ko, anak. Hinungdang nalingaw-lingaw ko pinagi sa akong mga manok. Salamat, Dad. Nasige na, paibawan na sila. Kinalan nga ready na sila. 3 o'clock, sa kadlaon, magkagi ka na ta. At least, tuwa na ta sa airport. Mga 1 hour before departure. Yes, Daddy. Magkuyog pinatang Si Banji, ha? Ay kalimti. Yes, Daddy. Putyok, what's happening? Anong ka? Orang ka gikuyawan. Marakay mga taga-plano. Lagi, nakay plano. Nahadlo ko ba eh? Ha? Amado pa ka? Simba ko mabiri ang plano, saan mo lang? Sa?
Ini kabiriya ng plano. Siguro patay kita. Putyok. Ni bangga si babaw patay ta. Patay ta. Ikaw ba? Ay, kadok ba eh? Umang gani mahadok ng mga gwapo-gwapa nga manakay aeroplano. Kita pagka mga batitang naong. Musa? Tiyari na. Yan to sa van, sa bagong van. Si daddy ni mo? Nagpaabot pa siyang Banji. Mo ba? Peligro. Sabay peligro, Chuki. Nakamatik ko rin ba ko ni Rihanna da? Nga? Na malipay si daddy ni mo kung naa si Vanji. Laeng kitinawan si Sir ni Vanji. Chuki, Lagi. Ang saman, okay ra ka kung si daddy ni mo ma-involve ni Vanji? unsa? Kung makagusto si daddy ni mo ba kang Vanji? Okay ra ba ka? Magampo lang ko nga, dili lang, Chuki. Ano man? Kaluoy ka sa kong amahan, no? Nga mo sahot siya kang Banji nga gikan sa mga kamot ni Micah. 8,000, no? Eh, bago ko kagod nga si Vanji, na disgrasya na Michael. Yes. Maong dili lang unta, Chuki. Dali, Banji. Diri, tupad ta. Diri, Oo, diri. sir. Diha. Salamat, sir, ha? Pochok. Sir? Okay ra ka diha, dong. Okay ra, sir. Chuki. Yes, sir. Ato na ta. Kaya, yes, sir. Ariana, larga na. Ato na ta. Yes, Daddy. Ikaw na yung driver ron, Rihanna. Oh, Banji. Ibili na sa maning van dito doon sa airport. Brand new yun yung imong van, ha? Humat pa kayo. Oh, ginigabot nato dito sa airport. Sige. Doon ay mo sugat nato dito, Banji. Oh, kita. Mao ba? Uy, saan ka? Padaprin mo ka. Uy, usap na gisimot mo. Gikabuhi ko. Ano man? Mutan pag ito siya. Kuya mo, lagi ko. Ang masakit ang plano. So, maglananad ka. Paling kamuti nga, dili ka masabtan ni Rihanna nga. Nadlo ka. Oo, lagi. Pakita mo ka isog. Mungay ka mando sa snatcher. Din, naging away pa ka. Hindi pa plano nga magsakay na ta. Oo, lagi. Pero kung madiskas siya, hindi mo kita kabawas. Siguro kita mapulbos. Ampul ang tagod. Walay daw tumitabo. Tawagun ta ang flight stewardess. Miss, come on. Ay, may kaibidool na. Pagpili niya, Vanji, o sa'y gusto ni mo snacks. Ay, ayo lang, sir. Uy, pagpili. Di ko gusto magutman ka, Vanji. Yan. Pagka-caring, mening tiuangan. Pagpili na, Vanji. Pajok? Rihanna? Oh, ano man ka? Luspad manggug ka? Ngano ka? Okay ko. Siguro ka? Oo, lagi. Okay ko. Tanaw na gud og ipaningot ka. Bisag bugnaw kay aircon sa aeroplano. Bitaw? Para. Kapanahon mo sa plano. Hindi ko ano good. First time good. Okay. Okay, relax lang ha. Relax lang. Mag-order lang ako sandwich o juice. Ay, Relax ka. Ikaw lang, ay lang ko. Nga naman. Busog ko. Okay ko. Nga, sige, ikaw good. Mga 45 minutes. Tuan na ta. Salamat taon. Tugpa rin ang plano. White traffic sa babaw. Dali na, mga naulit na. Rihanna. Ansa man, huwag tang nang imong kadlok. Hadlok. Uy, huwag madlok. Mawisulti ni Chuki. Hadlok kuno kaayo ka. Ha? Ang tabian gini Joki. Hadlok ko taon. Natana, kita na sila si Daddy o si Banji, oh. Yamat ra. Sir, amo busing. Tarawa na. Gitagan ko ni Chucky sa iyang Facebook. Gaya naman tayo niya. Tuan na sa airport sa Mindanao. Ay, video pa. Ay, tarawa, awa. Asa. Butangan na itong sound, ha? Tarawa, awa. Dali na po, Chuk. Rihanna. Dali, gunit ako. Di mo nagpalipong-lipong ka da? Dali, agbay na ako, oh. Salamat, Rihanna. Patay ka na kumutyuka ka. Kita mo na, la. Ni Agbay pas putyok ang Rihanna. Oh, shit. Pag na. Okay. Pag na. Paong na. Marukoy nga ako nga putyok. Nga. Murag nagkasabot na sila, di ba? Di ko mo to, Daniel. Pero nakita ni mo sila mo busing. Hilong, Daniel. Ganako lang ang ilong mo. Pagka-cheap sa pagkababae ni Rihanna kung mo nag-inot lang siya ni Puchok. Unya? Unsa na ron, ha? Tuan naman sila sa Mindanao, ha? Kuyog sa daddy, ani? Why hinong... Kadit lang, ha? Ganun. Murag, doon na lang sa... Oh! La!
Facebook yapon. Kinsa naman sa mga gidagtaag ni mo? Gikan yapon ni Chucky. Hanggaw ni Choki, unsa naman sa iyang gitagtaag ni mo? Atong ipili ha. Uy, tanawa sir amo, busing. Ang daddy ni Rihanna, Ug naa sa Banji. butagig sound, iyon na sound. Kalit. Banji, dali. Diretso ta sa sakyanan. Yes, sir. Ay, dali, sir. Ganitan ta ka. Thank you, Banji. Okay ka ra? Okay ra. Pag nga dili ko interesado, Daniel. Pagka. Pagngungol. Shit. Baya sir no amo busing. Unsa man to siya? Kato sila ba? Unsa man sila? Si Banji ba? Adto sa mahan ni Rihanna. Tuhel. Wa ko'y labot, Daniel. Mao ba sir? Pasag di sila, Daniel. Makalagot. Kado si Puchok. Puchok, magmohoy ka na. Oh, Rihanna. Ako na ang gitawgan na atong tao dito sa atong floating restaurant. Ato ta mamahaw. Okay kayo na, Dad. Yay, floating restaurant? Yes, Chucky. Og ato ta kuno mamahaw. Uy, baya, no. Kadagang tao. Naglukat na sila og ticket para nga musakay na kita sa floating restaurant tamo ni Daddy. Mau ba? Mutan na ko dali, sir, ha? Mag-una ko. O sige, Banji. Pabuta mi, ha? Yes, sir. Wow! Daghan na nakasakay sa lang floating restaurant. Og mura sa dain og bangka. Kay nilarga man kini. Umanok pa ngaon. Bigatin gid ni sila si Rihanna dak. Milyonaryo gid ni sila. Okay, Chucky. Kita lang ang malakay sa usag ka floating restaurant. Unya, ang larga sila siya, sir. Oo! Human ninyo og pangaon, malarga ta. Aron, musuri sa tibuok suba. Wow! Wow, nindot. Nindot din eh. Hinduta din ni sir, no? Dali na! Uy, si Banji. Banji. Sir? Hi man ka. Naradi ay ka. Sir. Dito ka ay mitanaw ko. Og nakalarga ng duha ka restaurant. Og daghan ang nanakay, uy. Doon na pa'y nagkanta-kanta. Doon na si singer nga sakay sa bangka, di ay ha? Mao kadto ang mag-entertain sa mga manakay. Ug pwede usab nga ang manakay mao'y mo kanta, sila mo entertain sa mga nagtrabaho din na may mga gitarista. Abangisa! Diduta ko di ay! Dali na ka mo, Daddy. Chucky, picture. Why, bli man na! I-live pa! Uy, sige, Chucky. Okay. Niya. Are we live na? Yeah! Sir amo, busing. Tanawa na live, oh. Unsa man si live, Daniel? Si Chucky, nag-live na tanawa. Hi. Iyon na sound. Okay. Oh. Wow, very nice. Ay, kanindot ka ni mo guwaw. Nagkagusto ka ba, Banji? Of Ang course, daddy ni sir. Rihanna. Nindot kay tan-awon sa daplin. Uh-huh. Mga dagkong kahoy. Og doon ay mga kababayan nga nas daplin. Og doon si mga payag. Og doon ay na nagsayaw. Og saan na tinikling? Oh yes, tinikling. Moduol ta nila karon. Og mosyudaon na sila. Og modonate ta nila. Ay, mao ba? Way hinungdan dili pagka. Ayaw, sir. Gibali ang kamera. Gibali ang kamera. Asa pa daw ang kamera? Tanawa. Oy. Sir Rihanna. Puchok? Busog ka ba? Oo, busog na kayo ko. Yes. Yan na. Ay, dali. Okay, mag-selfie ta, ha? Ikaw lang. Selfie ta? Kita duha, dali. Muna selfie kita duha. Okay, smile, Puchok. Okay. Smile. Okay, sige. Okay. Oo. Pagka, Daniel. Pagka. Pagngungol. Shit. Pagkamalipahayo nila sir amo. Ilabi na spotsok at pataka lang bignisi. Patay siya na ako, Daniel. Wala sir, murag. Nakabig na gyud ang kasing-kasing ni Rihanna dito ni Potsok. Oh, shit. Uy, wow. Enjoy kayo ko. Wow, nasaan ka nindot gito eh. Mamalhin ta. Asa man ta, sir? Manurita. Ato ta sa Hanging Bridge. Wow!
Hanging bridge! Oh, yes, Banji. Uy! Bay, Chucky. Pabili lang ko din eh. Ayaw ko, iwawaw ta. Kuyawan mo ko. Taas ka ng taytayan. Unya, sa Rihanna, mulatay man. Ikaw, dili noon. Ha? Bidap. Basta mahunlak, no? Laon na ba kayo? Dili, uy. Manggulit na gutugod. Kuyawan ko da. Ay, kuyaw-kuyaw rin. Mahadlo ko. Kuyaw-kuyaw sa army. Dali na mo! Putsyok! Kaya naman ka, uy! Dali na, magkuyog ta. Kuyawan mo ko, Rihanna. Ha? Ano kuyawan man ka? Hala ka, gitugod na ba kang daddy ha? Nga dili ko ni mo pasagdan. Namo na diha. Kuyog ibay putyok. Sige na lang. Sige na, kahit na sila si daddy ug si Vanji, Yan na. Ha? Ko ba? Nagtuo ko nga ma-develop si daddy nimo og may gugma kang banji. Unsa? Wow! Gika sa hanging bridge. Niya na sa zipline. Kanintot, uy. Yes, Vanji. Pero, duha ni ka matang. Zipline nga ikaw ang magbitay, ikaw rin magbitay, o zipline nga magsakay kag bisikleta. Wala no. Lingaw kay ko. Dali na. Musakay taan ng bisikleta. Kaya ni mo? Dali. Musakay taan ng muratag magbisikleta. Almost 1 kilometer man ang gilayon anang ato ang kuanan bisikleta ha. Dali. O bitaw, ug ang gilad mon, mga 1,000 feet ra. Wala na. Kamu lang taon. Di ko masakayan ha. Sige na. Pasagdan di ko ni mo, Pucho. Biyan uy. Ayaw kadlok no, Puchok. Salig biya ko ni Boss imong kaligon o sa imong kaison. Di ba nabawi ni mo akong clutch bag gikan sa snatcher? Kaya tungo sa imong kaisog, di ba? Unya sa zipline, mahadlo ka? Murag kabuhion ko, sir. Kabuhi lang. Ano ko ni mo? Ano gusto magsalig ni mo? Hadlo ka lang zipline? Ayun na lang siya pug sa dad. Uy. Basin ugon sa niya mahitabo nila. Tingalig bakuyapan nino na sila na. Kuyapan good taon. Mao sa man. Bitaw labi na kinis Tukmo Pucho. tamay na. Ayaw, ikaw ay putyok ba? Ay, kadlok! Ay, ito na higop! Sige, ma'am ka. Sige. Banji. Sir? Pwede bang kitang duha ang mag-una? Sure, sir. Good. Dahil Rihanna, Dad. kamu lang pag-uban ni Puchok, ha? Sure dad. Ako na, sir. Sunod na sagka. Okay, maglukat ako dad para nato. Oo, sige palihog, Rihanna, iha. Dali na, sir. Ari na ta diri. Dali, Banji. Pwede mo gunit si mong bukton, sir? Oh! Ay, Banji. No problem. Dali. Tana, sir. Biyan uy. Pahamak na tayo ni. Ikaw ba? Ay, kadlok! Di ba isog ba ka? Hagit mga mo sila si Kwan, Daniel o Gatianay, di ba? Oo, magani. Pero lahim ni. Dali magkanak, kalayo ang ubos. Kanaw man na. Unya, higtan ng atong hawak. Kapyot ng kabli. Bidag maputol ng kabli. Patay daw. Mao lagi. Pero napay daghan ng apyot lagi. Huh? Ang uban, mga mistiso o mistisa. Kapyot na sila. O mga sila mahadlok, pamatay. Ang sagdi na sila. Nakatilaw man sa tanan. Ha? Sige, tilang tanan. Ang katilaw sila sa tanang kalamis kalibutan. Pagkaon. Unsa, tanan. Mga material nga butang. Nakatilaw ni sila. Og nakatilaw sa sila langit. Saan lang ito? Langit ba? Saan? Ipaglaro pa gina niya, oy. Basta langit. As kang buanga! Katawam ko. Oh, no! Pas virgin mo man di ka may putyok! Muna magka-demonyo ni katawa. Pag-ispo na itong langit. Oy. Galing niyo ako! Mag-una na minister ninyo, ha? Arisa mi Puchok. Ready na sila! Okay, okay magsunod na nila! Bitaw na. Sige, sir. Padayon na mo. Okay. Ari na, mi. Oops. Ay, musunod ko ni mo, Banji. Banji! Kang lingawa sa mahan ni Rihanna! Nag-uban rin Banji! Bitaw. May putyok! Masuban? Madayon ka? Ha? Ay pugsim ko kuningon, oy! Masuban? Okay ko. Bahala na. Sa? Unsa man, Banji, nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy? Okay, sir. Lingaw kay ko.
May noon, Banji. Ay, kamo, Chuki, Puchok. Okay kayo, Sir Duging. Sir Duging. Okay kayo. Wa man ni magtingog si Puchok. Okay na ni siya, Dad. Chok, di ba? Okay na ka? Nang hagad pa maganin siya mo balik pa ta, Dad. Oy, mao ba? Okay na ko, sir, pero ipaningot kong bugbog. Mao ba, Puchok? Pero okay na kayo, Sir Roy. Pero kuyawa na siya. Pero magkaman, wala man siya kuyaw eh. Wa man gunis amo, sir. Oy, mao ba, Puchok? Okay, niya na ta. Dali, panganawag na mo. Wow! Uy, wow. Nandindot din ni sir. Tinduta kayo ba, Sir? Simple ngayo. Ang silbing kural. Simple kayo. Nya, mahaligi din eh. Plus orkis ang tanom. Kunya, kisundan og laing linya sa mga tanom. Nga puno sa Bito. kamunggay. Bito, Bachuki. Nya, pirmirong linya, Linya. mga lamas, sibuyas, luya, Luya. tamatis. Tamatis. Nya, napaligang sili. Di naman magpalit-palit og lamas. Wow, kompleto. Yes, okay na, Vanji. Mao mo hilig ni Vanji. Daddy. Ingat man si Mami, pero patay na lang si Mami. Pero naghapon ang mga tanom. Atiman gihapon na. Okay, dali na mo. Ang inyong bahay, sir, simple kaayo. Oo. Hinimo sa kawayan ang mga bumbong. Mga Banji, samaan. Mo, kaon kag lamas. Mga guod na tanan. Kaon kag guod, Banji. Si sir, kami dyan. Kuan, gisilakan na ang mga guod. Na, gikuan, barnisan og brown. Pero ang atop, pulos kugon. Dawa ka din, Sir, no? Ayan na, gini mong buwaw, Banji. Bugnaw, Chuki. Bugnaw. Sige, oy, dali na mo sa suod, Daddy. Aron nga, ipahimutan na nato ato mga butang. Dali na Ariana. O, kuan, tultuli si Ariana sa atong mga guest room. Okay, Dad. Sir, Yeah. okay na din nga mag-picture-picture ka dali. Oh, sure. Kuyugan ti ka. Thank you, sir. Sige, Banji, pusing. Pusing ka na. Yay! Oh, kana. Kabiya. Kabiya. Lipayon kay daddy, si daddy ni Moriana, malipayon kay si Banji. No? Mabitaw pa, Chok. Smile. Nalipay lang sad ko nga. Smile. Nakita Ay, siya nga pagkatawa. nalipayon. Smile. Pastilla, no? Dariya na. Ug mo ni ipuli ni daddy ni mo sa imong mami. Sige. Wapa. No comment lang una ko ni Ana, Chuki. Mao ba? Bisa ko tanaw gud lingaw kay Sir Banji. Gunya, pilit kay tinawan si Sir Duging ni Banji. Kabe. Pero si Daddy, nahibaw na ka na siya sa iyahang buhaton. Bitaw sa do. Uy. Ay ano ba nako? Abla, si Daniel. Ano pilagi sa messenger? Tabaga, Chuki. Hello, Pay Daniel. Hello! I-video, Chuki. Aron nga makita na to siya. Okay. Hello. Chuki! Hello, Daniel! Oh, Rihanna! Muna na ni Daniel sa video. Nagtapad biya mong putyok. Okay nga naman di ay. Ngandig, magtapad mi Daniel. Patay kang Sir Michael. Ing na Sir Michael. Bisa usang kurasa. Nga bigpatay siya nako, sugot ko. Usa! Oh. Imo gining naong? Daniel, kaya nga naman di ay. Usap na problema, ha? Rihanna! Mas gwapo kas video. Salamat. Rihanna! Okay Si naman. Sir Michael, in love ka na nimo. O dili sa gusto nga magduluol na sa putyok nimo. Dako kikikila na personal. Daniel, ing na si Michael, ha? Bisag kinsa nga tao mo paduol nako, wa siya'y labot. Ing na. Rihanna! Mau ba, Daniel? Pues, di na ganyan sila magmahay. Ngano man ay ha, sir? Hindi pag-utana pa, Daniel. Basta kay something will happen. Oh, sir, Kaibaw ka, sir? Oo, unsa man. Kuwento na ko ni klase has Pinoy-anan. Lipay na kay ko. Mao ba, Banji? Yes, sir. Wa na ko'y pangitaon pa. Kompleto. Simple pero kompleto. Mahimong usakas manag-iya ni Banji. Unsa, sir? Yes. Mahimong usakas manag-iya ini. Kung bukas ang imong kasing-kasing. Nga ikaw ang ipulin ako sa namatay kong asawa. Hala, sir. Uy. Oy. You must be joking. No, wa ako magtiyaw, Banji.
Sir, ay. Honest pa, Banji. Pero, sir, kuan kini. Saman. May karanasan na raba ko. May karanasan ka na. Mas maayo. Ha? Eksperto ka na. Labaw pa kong eksperto. Labaw pa kong may karanasan. Ug aboto na to atong karanasan. Kalimtan ta kagahapon, day. Kung ako ang dawato nimong hinigugma, ipasalig ko nimo. Mahayag ang imong kaugmaon. Ilabi na kung kita magtipon. Uy, ni Ago, nabaya ka. Kanino Sir, kami na oy. sa imong Ago, Banji. Hatagi Ago ano pa. pa panahon. Ha? Aron, di ko ni mo basulon ba? Pochok, Sir, andam ka na ba? Pandam kay ugma. Mao na ang lumba sa dagan. mauba, sir? Dili basta-basta ang imo mga kontra. Gikan ka na sila sa naglalaing syudad din sa Mindanao. Mga 15 kamo kabuok. Puros ka na champion sa dagkong syudad. Nga mao'y imong ikasangka. Mauba, sir? O nanghagad na ako ang akong mga kumpare. Nga makikpustanay sila. Misugot ko. Pilay posta, sir? Winner take all. 15 kami kabuok ka nagpustanay. O tag 50,000. So kung kita'y swertihon, mudaog kita 700,000 pesos. O kung mudaog kita, imo ang 400,000. Santang ako, maulang ang ako ang 350,000. 350,000. Musa pa rin kamuti nga ikaw ginamudaog. Aron, doon na ka na 400,000 pesos. Mga ikalasundan nyo karon sa pagpamina online pang mga sumpay ng sugilanon Putyok Bulingid. Tagsuwat ang Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordataya, nagatong audio editor Ariel Mancao, soundman Jaln Polara. Dalit kaninyo sa RMN Drum.